Tiga na niya no may totoo nga dragon no. So ano na siya? Dragon no. Ya tubang mo mo anak. Bus, may gabi ninyo dia, bus. So karon kay hapit namang sinulog. Manghina ako kanang kuan ba hina ba. Tato ba tato. Tato artist atong tirada dire karon. So practice ako drawing. Nagawa akong mga talent ba. So kuha to dire gulpi no. Hindi ko nga ng gulpi daw. Kuha to gulpin. So katong magpatato, ganahan mo pahina nako. Are lang man ako. Magpabok mo daan ako kay ato ra na schedule ba. So sa di pa maabot ang sinulog no. So ang Cebu mag-celebrate nan kuan. Itong mga naandan ba sinulog ba. So practice tag hina. Kung mga ganahan kay magpatato diha. So aray na mo na ako pabok ha. So pakiton ta mo sample ha, sa akong drawing ha. So may ganahan yung kuan kanang tato. So una kay nagpa-drawing ng dragon. Uban flowers, uban kay butterfly. So may yung ganahan dragon plastic ba boss ko ta. Itong mga boss ganahan ta mga bagsik ta. Mga powerful kay ba. May kapangyarihan ba mga boss ko ta. May tirada diha. So ato na sugdan. Tudloan ta mo kuha na ganang skill sa ang pag-drawing ba. So mag-una ta sa ulo. Dire. Tanaw dire sa akong drawing kay mag-una ta sa ulo daan. So inani ning ulos dragon. Una ulo. Bungot na una bungot man bungot na bungot. Bungot man sa dragon, bungot. Astig no. Astig na, oh, bungot na sa dragon, bungot na sa dragon ha. Kulbaan mo ang bungot sa dragon. Sumana itong bungot ko ano ya, dragon. Ano to, kaway diri. Ano? Kaway. Ya, ulo. Ano ang ulo sa dragon? Ano? Ya, na ilong. Ano? Ilong. Ano to? Ulo sa dragon ya. Ulo sa dragon ba? Kita mo ulo sa dragon be para kakita mo be. Mao ni siya. So tangan natong matang dragon ana. Basta pahina ari mo order na ko. Kuan mo magpabook mo na ako kay kuan siya kanang pwede mo ko magkuan. Kanang in-house unsa na? Home service day. Semua itong dragon ay kuan dia. Yang lawas dragon ba. Kaway niya kaway. Namnay kitong kamot-kamot sa dragon. Namti na dragon ba. Semua ni yang kuan kaway ni siya. Yung kamot. Bisrisad katong naikuan na anak yung kuan na anak sa dragon. Anak namti ikog-ikog ang dragon sa. Na to ikog-ikog ba. Bana na siya. So ila to kabuk yung kamot-kamot duha tiil sa dragon ba. Anak dragon. Anak so forma na siya dragon. Ito yan anak itong kuan ba. Lupad ba. So ato na yung kuanan. Tagaanog lawas. Lawas na ilawas ang dragon. So ano din. Anak namtay himbis ang dragon. Himbis. Okay, para mura po siya reality ba. Mura siya ganang na. Mura siya tinuod ba. Ito yung dragon na yun. Dragon ya. Bugwak na siya gayo. Ano. Namdi na ang kayo. Kayo.
Muna. Sumana ang atong dragon. Muna atong dragon dia. So kinsa tong magpatato dia sa magpahina dia. Kini siya nga design only 5,000 pesos na siya. 5,000 na siya. 5,000 pesos. So only 5,000 pesos rin siya. Limited edition rin siya. Mao ni atong dragon. Bugwak siya kayo. So kini ang atong dragon, pwede siya butang diri sa kuan ato. Diri ba diri ba? Para isog ta ba mga boss ko gusto. Grabe. Kana sila stiga na niya may totoo nga dragon no. Wala na siya. Dragon no. Ya tubang mo jud mo ana. No di ba si gara-gara dia totoo nga dragon nagbugwa akong kayo. Oh. Kayo. Grabe stiga. Totoo na mo guys. Tato na mo. Patato na naman ako ha. Hina ba? Hina. Sige. Pang maligya tanig tubig.